palitang probinsyal, inahan nga mipatay sa iyang baby dunay record sa DSWD. Atong dawaton mga kasama ang report, Radyoman Will Duran. DXDC Radyoman Report. Gikumpirma ni PCMS Hernan Blantucas, ang investigator sa krimen nga naitabo sa Purok Adelfa, Barangay 3 de Mayo ni adtong Hunyo 21, 2026 nga ang inahan nga suspect sa pagpatay sa iyang anak nga 3-week-old dunay record sa Department of Social Welfare and Development kan DSWD. Sa pakiginabi sa DXDC Armandavo kang PCMS Blantucas, iyang gisaysay nga adunay laing duwa ka anak si Elias Jan gikan sa kaning partner ni ini. Diin ang gikumpirma sab sa Social Welfare nga aduna kini record ni adtong miaging tuig. Rason nga gikuha sa DSWD ang duha ka anak ni ini gikan sa suspetsado. Ginalan nga sa una, last year yata, i-confirm ko na sa mga social welfare si Ma'am Sheila. Ikuha to yung dokana kay problema ko lagyan ng suspect. So, bali ang nakusudi ang social welfare office na. Dugang pa nga matod pa sa mga silingan, gikuha ang duwa ka anak ni ini tungod sa aligasyong hapit sab kini pakyon sa suspect tungod sab sa aligasyong paggamit ni ini og illegal nga droga. Sa karon, ana sa kusdiya sa Digos PNP ang inahan nga suspect samtang ginaandam na sab ang kaso nga parricide batok ni ini. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Will Duran, Tatak RMN. RMN